Dati mga to, dagro, bali nga motor. Pagi sa mga oje, sa mga to asle, no? Bali nga si Oto. Pagi sa mga to jog-jog ka. Nagtak balay, mati karo. Labi din wali Oto, yanak malalim. Kuya tapuangnya inu ni dolo. Tekoto ni sediri si malal-malal itu wai. Agis dalam minum itu nih. Magisisa ko delinya kamu tro puang. Terasa lo deli. Anu puang, aro motoro dua banna. Kami maga motor lebih 2 ban na. Enggak. Beli na pala